Kini si St. Thomas Aquinas, natawo ni siya sa 1225 AD, namatay po ni siya 1369. So, ano, dili, 1274. Naara ni siya sa edad nga mga 49, 49 years old. Pero grabe kaayo ka dako sa iyang na-contribute sa atong simbahan nga Katoliko, labi na gyud sa pagpatin-aw sa atong mga doktrina sa simbahan. Iyang gi kay bright man kay ni siya, usa man ni siya ka philosopher, usa sad ka theologian, iyang gi-combine ang philosophy ug ang theology. In mao man sa nagibuhat sa ubang mga santos nga mga scholars, pero nindot kay niyang pagka-combine na improve gyud ba, gibase niya sa mga old sad nga mga fathers of the church nga mga philosophers sa Manila ni Augustine, Ambrose ug uban pa, iyan ang gipang-combine. Apil na sad to mga non-believers or non-Catholics, sila si Plato, Aristotle and other philosophers. Iyang gi-combine niya, iyang gihimuan og harmony, kanang magka-unite ang faith ug ang reason, kay kaning philosophy mao ni siya ang study sa atong using our reason. Ang theology, study using our faith, study of God. Karon, matud pang St. Thomas, og dili ta makakita sa Ginoo niining makita sa atong kalibutan, so ang atong rason dili hingpit, dili ma-satisfy nya. Di sa ta kakita sa Ginoo kung rason ra atong gamiton, kinahanglan kita og pagtuo. Mag-abot kining duha. Lingi imong tupad ning nakita na kas Ginoo nako, ning nakita kas Ginoo diri nako. Pangutan na ba, kinsa ninyo dinhing mga ginikanan nga makakita gyud Ginoo diha sa inyong anak? Taas kamot. Nya, wa na na ninyo kasabi inyong anak. Kinsa gid ninyo ang wa gyud makapangasaba sa inyong mga gagmayng mga anak? Taas kamot. Oh, santo pa wa mo kakita. Kasabaan din na nimong Ginoo. Kasabaan din na nimong presensya sa Ginoo. Di ba? Oh, pataka lamog tubag. Mula ingon si St. Thomas lagi, kinahanglan mag-abot gining rason og ang pagtuo. Ug mo na itong constant challenge. Unya, giunsa mo na niya. Haron masabta nato nga mga dili mga philosophers, unya mga bugo-bugo sad sama nako, gahimo siya og gitawag og standard. Gitawag nag five ways of knowing God. The five ways of knowing God base sa atong mga makita sa atong senses. So from sensual to kana ganing spiritual. Unsa may una niyang gigamit? Motion, kanang movement ba, movement. Nya ingon din siya, di gyud pwede nga ang nilihok way unang naglihok. Pragod anang og mulihok ang ligid, do na gina didto'y naglihok nga sa man ang galihok dito sa ligid. Kanang nasa sentro ba? Sana siya? Kanang nay bearing, nay bulitas o kibaw. Pero ana ba atong propeller? Galihok siyang dako nga propeller. Naa man na sa sentro, naa man gamay ditong galihok. Motoy prime mover. Nya mangutan na siya, nganong galihok man to siya? Di man sad pwede nga dito siya, nga kadto siya kay inig off nimo sa switch, di naman to maglihok. Ah, ang switch di ay mo'y hinungdan. Nya ang switch sad, di man sad siya molihok kung why mo lihok, why mo switch niya. Ah, ang kamot di ay. Nya ang kamot di man sad katulpok. Kung wa pa siya nagpalihok niya, ang mata di ay. Ang mata di man sad kita, kung wa pa siya nagtudlo niya nga mao ni tan-awa, ang hunahuna di ay. Hangtod na gyud ka, ang hunahuna, di man sa siya kahuna-huna. Kung wa siya nagpahuna-huna niya, niingon dayon si Saint Thomas, therefore, ang pinakauna gyud nga naglihok, God. We call it God. Oh, di ba? Nindot, no? So kung mulihok ng imong tupad, pasabot na anay Ginoo. So kung ang imong bana mangablit nimo, ingna din gikablit ko sa Ginoo. Ana. Nya imo ding iwakli, asawa ka, kablit ka sa imong banag kaadlawon, nya kapoy kay imong lawas, imo ding iwakli nga ang Ginoo man ay nagkablit. Kay pasabot ni kablit na nimo, movement man na, movement. Oh, movement. Di sa ato pa gipalihok nas Ginoo. Nya unsa may imong itubag? Ingna dayon, gamita dayon ang atong tubag sa Salmo nga mao say gihisgutan diri sa first reading. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Mangutana dayon ka sa imong bana, ngano man si atubang sa diri. Mura sa kog nakasuway na. Okay ba na kung na inyong movement? Wa ko kibaw ang movement sa couple eh. Wa man ko magtupad dito madre. Ana ba? So, sa movement palang daan, ikakita nimong naay naglihok, ingna dayon, naay Ginoo, kay na may lihok. Mo na ingong Saint Thomas, dali ra kayo ang atong reason mo ingon naay galihok. Ang atong faith mo ingon ang Ginoo'y nagpalihok ani. Di ba? Unyaron ko nang imong silingan siga kay mata nanuktok sa inyo. Lihok na dili. Oy, tubang. Nya kay wa may tao ni katkat sa inyong koral, nakita nimo sa CCTV, unsa man ang iyang pagkatkat, lihok na dili. Movement, kisa may nagpa-move ana. Ang Ginoo. Mo na ingos Kristo, ay nala nagkasabi kay gisugo nas Ginoo pagkatkat in tao sa inyong koral. Di ba? O, ana na siya. Unya rog na itawo nga nasuko nimo, unya pusil ka, unsa man na movement na dili. O mo na ingos Kristo, love your enemies kay gisugo nas Ginoo. Ako ako ra niya ako. Ikaduha, gitawag og efficient cause. Efficient cause. Kana bang dili mahitabo kana ng cause and effect. Pananglitan ron, di ay kayo maong nibukal ang tubig. Di gito mobukal ang tubig. Bisan tinuod og pwede siyang pabukalon, di siya kabukal tungod kay way kayo. Kung kuhaon ang kayo, mawa ang bukal sa tubig. Mo na gitawag og cause and effect. Ikaw karon naglingkod ka diha, doon nagyoy hinungdan nganong nakalingkod ka. Unsa may hinungdan? Kanang bangko. Kuha ang bangko. Di nakakalingkod anang posisyon na. Pero kanasang bangko, di sa na may tabong naa na diha. Kunwa say hinungdan ana. Kinsa man? Ang salog. Kuha ang salog. Unsaon na pagkuha sa bangko. Mga inana ba? Kakuha mo? Ako di sa ko mahimong pare kung wala pa'y gauna nako nga pare ug mauna ang obispo mo ni ordain. Ang obispo di sa mahimong obispo kung wa say gauna niya, mauna ang Santo Papa. So ang hinungdan nganong naay obispo kay naay Santo Papa. Nya nganong naa man say Santo Papa, moingon dayon ta, ang hinungdan ana tungod sa naay simbahan. Ang anong naa may simbahan? Kay naa may Kristo nga nagtukod simbahan. Kinsa man to si Kristo? Mao to si Santo Niño. Pero si Santo Niño, bata man to. Kinsa may naghinungdan gauna gid ato? Ang Espiritu Santo. Therefore, ang Espiritu Santo maoy hinungdan nganong naay Padriciano nga nahimong pare. So ikakita ninyo og pare, Espiritu Santo ni. Ikakita nimo anang imong tupad, tungod nis Espiritu Santo, tungod nis Ginoo. Ano, ano? So kung naa gani effect, doon na ginay cause. Nganong niburot man ang tiyan sa imong silingan nga dalaga? Dunay nitukhang ana. Oh, ana. Oh, sige na ka anak ko to. Mao na hinungdan nga naay Ginoo. Mo epekto ang atong buhat kay naa may Ginoo. Mao na og mobuhat tag maayo sumala sa gisugo sa Ginoo. Ayaw na paghuna-huna nga mo epekto banig dili. Doon na ginay epekto kay gidesign na na sa Ginoo. Cause and effect. So kung ang atong cause Ginoo, ang epekto sa Dios nun. Kung ang atong cause ang hinungdan nato ang yawa, yawa sa taog epekto. Lingi ay mong tupad. Ina ka na mo palit kag slot, kinsay gasugo nimo ana? Ina. Kinsay gasugo ninyo kon sige kag palit og slot? Mo nay epekto sa imong buhat. Ginoo na o yawa? Ginoo. Unyag di ka mo palit. Kinsa may imong hinungdan ana nga di ka mo palit? Ambot lang nimo. Nya ang ikatulo nga akong nahinumduman, possibility and necessity. Necessity kana bang actual nga naa, possibility kanang posible pang mahitabo. Pareha ng sperm cell ug egg cell. Sperm cell, egg cell, pulos na sila mga actual nga cells. Pero doon na na sila possibility. Unsa may posible ana kung mag-abot na silang duha? Matao ang usa ka being, lain na sad nga organism. So kanang imong tupad, ang cause ana o ang necessity ana nga kinahanglan naa gyud, necessary gitong naa ang sperm cell ug ang egg cell. Kay wa tong sperm cell ug egg cell, dili na may wa na kanang imong tupad, di na mo lingkod diha, di sad ko magwali dire. Na karon, kinsa man kuno ang necessary being, kana bang actual na gyud nga being? Kay lisod man ang possibility mao'y mahimong actual. Di sad pwede ang actual nga way possibility. So doon na gyud actual nga being nga wa siya mag-agad og possibility. O kinsa man ni nga being? That is God. Siya mo'y hinungdan nga naay daghang mga possibilities nga mahitabo, naay manok, naay iro, na tanan, tungod na kay naay God. Di ba? So ikakita nimo anang imong tupad, gikan man nag sperm cell ug egg cell, pasabot gi-design ginas Ginoo. Ana, no? So makakita na ka Ginoo sa imong anak, sa imong bana, sa imong silingan nga marites kaayo, kita jud ka Ginoo ana. Ang ikat unsa to'y primero? Movement, sunod cause and effect, sunod possibility of necessity. Ang ikaupat kay gradation, kana bang order of perfection, gradation. Para na nang good, better, sa sunod na best, worse, a bad, worse, worst. Kinsa man kuno ang highest good, kanang most, most good ba, most or best? Kini kunong tanan, matud pa diri sa unang pagbasa, kini mga halad ninyo kanang landong rani sa tinuod nga halad. Katong gihalad sa mga Hudiyo, landong lang. Sa ato pa part ba, shadow. Doon nagyoy hinungdan nganong naay shadow. Di ba? Ug mao na ang Ginoo, the highest good. Kay lisod man kuno kaayo nga naa kay good, naa kay better, nya wa kay best. Gitawag na siya order of perfection. Para nang small, sunod, medium, large, XL, extra XL, double XL, triple XL. Doon na pag ginay, musangko gina, kay di man jud pwede nga magsige lang gina nga tumpi-tumpi. Doon na gina siya gitawag og highest perfection or the perfect being. O kinsa may pinaka-perfect being? Ang Ginoo. Mao na ang good person, dili pa na siya perfect, kay naa pa may better person. Ang better person, di pa na perfect, kay naa pa may best person. Nya kanang best person, dili sa na siya mahimong best person kung wa gyoy permanent perfect person. Kay bisan pa gani kanang best person, na maginay imperfection. Kana bitang mayon ka nga mao na gini akong dream boy or dream woman, ikaminyo, away lang gyapon. Ngano man? Nanggawas ang imperfections. Na kinsa man gyoy perfect? Ang Ginoo ra gyud. So mao na gitawag og gradation. Pasabot, dili ta mohunong sa pag, sana pag effort, pag paningko, pagpaninguha nga mag-anam tag ka perfect. Mao na moingong uban, "Uy, sige kag ampo, musang musaylo kas langit." Wa may saylo kay ang permanent naman to nga perfect ang langit. Di ka kasaylo kay permanente man to. Mao na ang akong tubag ana, naa day saylos langit. Permanente man to. Mao na si Santo Niño bata, wa siya mohonong diha. Kay kanang pagkabata, imperfect pa man na. Nisangko siya sa cross. Mao gini ang makapa-perfect sa atong pagtuo. Kanang moabot na gid ka sa cross. Giing na okay ra nimo malansang. Ay, ingos Kristo, "Kinsa may akong igsuon, kinsa may akong inahan? Ang maminaw ug magtuman sa akong mga pulong." Kay ang pulong sa Ginoo, mga igsuon, perfect. Perfect yun. Kanaingon siya nga, "Tamparuson imong pikas aping," ipatamparos lang sang pikas, perfect. Balanse ang imong hubag. Adili ay perfect imong love. Nya unsa may atong perfect dinhi? Natay challenge, natay minimum, maximum, o extreme. Ana no? Wala ginang gitawag og gradation. Ang katapusan nga way is design. The order of things, the arrangement of nature. Ngano man kuno nga ang sperm cell o egg cell sa laki nga tao, inig ka himo na nilang being, inigawas tao man? Nya ang katusang cell sa iro, inig katao, iro man sad. Ay, inig gawas ang baboy, baboy man sad. Ang tanom, tanom man sad. Ang mangga, mangga man. Ang saging, saging man. Kinsa may nag-guide ani kuno nga design? Kay og wa gyud kuno'y magiya ani, posible nga nagtanom kag saging, inig tubo kapayas, kay wa may ga control. Posible nga ang tao, inig minyo niyo tao, kada niyo anak itoy or baktin, kalain ka ha. Niya ang anay, inyong anay, dako kay tiyan, ay kani daghan gid anak, pag anak kaluha tao. Kun wa gyud ga monitor, why designer? Raga na mag cross stitch ka, di ba? Naa man kay design na sundon. Amo nang mo manage ka, eh ayaw na, lain na ng kolora. Na. Ang naghimos design kuno mao ang perfect being, God, the author of everything. Mao nang wa gyud magka way chaos in nature because there is God. Everything is put in proper order. The designer is God. Mao nang ayaw gyud pagsaway anang imong tupad. Ayaw pagsigig kiskis anang imong kilay kay design as Ginoo. Ay pagsig pakulor ana imong buhok kay mao nay design sa Ginoo nimo karon. Ayaw na lang pangambisyon nganong putot ka niya sila tag-as, design as Ginoo. Nganong piyanga ng imong ilong, ay lang nagpa-injection ni, sige kag gasto ana, design as Ginoo. Nganong brown imong naong, nganong puti tong iya, design as Ginoo. Ay na lang pagsupak. Di ba? Relax kay ta kung mo follow lang kita sa design. Pero anha na ta ma-pressured kung mo go against na tas design. Nanay chaos. Mao bitaw na kana karong ilang lalis anang atong budget nga 2025. Naa may nisupak sa design. Kinahanglan kuno gikan sa National Expenditure Program ba na katong na na nakuan sa Department of Budget and Management, i-forward na ngadto sa House of Representatives. Maghimo sila ilang version sa budget, ila nang i-discuss maayo didto, ipasa ngadto sa Senate, maghimo sad ang Senate og ilang kaugalingon nga version nya, og nagkalahi ning maong version, kay normally magkalahi man kuno, maghimo dayog bicameral meeting, representative sa House, representative sa Senate nya. Kaning bicameral committee maghimo nig ilang version sa budget, gi gi-align na ba, gi-reconcile ang mga differences, maghimo din ni sila ilang result nga gitawag og General Appropriation Bill. Nya kadtong before mahimong General Appropriation Bill, kadtong kadtong ilang resulta sa ilang bicam, ila tong pirmahan, kay inig humagpirma ato tanan, mahimo din tong i-ratify aron mahimong bill. Oh, nanay legislated bill kay sila may tighimo. Unya human ana ang legislated na nga bill, ipasa na sa executive branch, sa presidente, og iyang pirmahan. Mao na tong gitawag og GAA, General Appropriation sana, General Appropriation Act ana. Oh, basta GAA, bugo sa taana. Karon gi question kay pag labas didto sa kana ganing bicam, naa may daghang mga blanko, mga items nga blanko. Mo na ang ubang mga mo ratify unta wa mo pirma kay ngano man naa may mga blanko nya. Karon diha sila galalis kay paglusot na, kay nakalusot man gyud to bisag wa mo pirmang uban, naa na may figure pag abot na dito sa bill. Pero pag lusot sa bicam, naay blanko. Pag abot sa bill, naa nay figure. Kinsa kuno'y gabutang ani? Kinsa man ang primary cause? Kinsa man ang nagpakaginoo nga ning insert atong mao mga figures nga blanko man to sa una? Gipangita nila karon ang Ginoo, ang designer, ang engineer, ug naglalis sila. Kung di sila mobalik sa Ginoo, magsige ra ginaglalis hangtod magpinatyanay, wa gid nay epekto. Balik tas Ginoo. The truth, the truth. Balik tas kamatuoran, hunungon tananing pagpamakak. Kinsa ka nila namakak? Abangan ang susunod na kabanata.